igsoon. Kinsay na panalanginan sa skit sa Talentsville. Amen? Ganina po si first service. O dili maligayan kay makatulog jud kasi mong luwa igsoon tungod kay tinuod ang kabaguhan nga gi-offer sa Ginoo. Amen? This morning I know nga naay giadlap po ng Ginoo sa tuwa. It's parang patikim lang to nga inyong nakita kaganina because it's real, no? Ang kausapan sa usa ka tawo sa diyang desisyon siya nga magpausap, adun na joy mahitabo nga kausapan. Amen? I want you to close your eyes. Let's begin the Word of God this morning sa ato ang pag-ampo noon. I know nga Ginoo kauban nato karon, the Spirit of God nag-ministeryo na siya sa inyong mga kasing-kasing. And naapat yun siya guhaton sa ato this morning. Now let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, thank you Lord sa pagkanindot ng mensahe ng mga ipasinati sa matag usa ka namo sa skit, O God. And bisag pa Lord sa word nga mo paminawan karon. Father, our hearts are now ready to receive it, Lord. Na may mo mausap, na may mo pa jud Ginoong gawas nun, O God. Kay mo giandam sa matag usa ka namo diri sa kalibutan. And we are ready right now, Lord God. May mong mausap, kauban ang imong spirito, ang imong bugma sa mong kinabuhi. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Talampakan nato, usap, Ginoo. Hallelujah, makapanglingkod ang tanan. This is the last Sunday sa bulan sa August. Amen? Pas kayo, di ba? September na, magawas na po ang picture ni Jose Marichan sa Facebook. Di ba? And for the whole month sa August, we have this Change series. Isa man diri nga nakasugod atong first Change Sunday. Kaway-kaway ko sa imong mga kamot diha. Wow, first and second, no, we discuss, no, na naisgutan ato ang first Change Sunday, ang change destination and direction. Tama ba? And the second Change Sunday, nag-isgot na about change heart. I know nga, usa sa mga plano ni Lord sa ato ang kinabuhi, mahimong mahumok ang atong kasing-kasing. Ano bitong mga batuon na, atong kanta nga pusong bato, himuon og humok sa Dios. Amen? Walay posible sa kay Lord. Tama ba? And last Sunday, no? Nag-isgot na about change priority. Tudluan ta sa Ginoo because dili man nato makatunan sa gawas. Dili man nimo makatunan sa akang nga moadto. But there is a church, hisgutan ni siya tungod kay gusto ang Diyos nga ma-manage nato ang atoang kinabuhi as a Christian. Amen ba? Mahimong ma-align nato according sa i-design ni Lord sa atoang kinabuhi. And this morning, mag-isgot about change lifestyle. Ang tanan mag-ingon og lifestyle. So our title this morning, no? Change lifestyle. Train like a champion. Ang tanan mag-ingon og train like a champion. Hashtag discipleship. Amen? Kasi gusto din nga may mananaog ka sa imuhang kinabuhi. Tinuod ba mga kaigsunan, no? Kay sa ato ang life diri sa kalibutan, dagan kayo og mga problema. Tama ba? Dagan kayo og mga pagsulay. Kinsa may nakaagi diri pagsulay? Problema, kawadon, no? Ning agi tag pandemic. Dagan kayo ta og ma-encounter diri sa kalibutan nga mahimong crush, no? Sa imuhang kinabuhi. No, mahimong mo shake sa imong faith diya sa Ginoo. Amen? And this morning gusto ang Lord na mahimutang mukaton. Na unsaon kay ini nga mahimong kang mananaog sa imong kinabuhi. Mahimong kang champion sa imong life. According to the word of God, sa 1 John chapter 5 verse 4, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, for everyone born of God overcomes the world. Amen? Isa may dali mga anak sa Diyos, musigit ito kami. Naingon ang pulong sa Diyos. Si bisan kinsa nga natao diya sa Diyos will overcome the world. Oh, it's a prophecy. I mean, it's a declaration nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Si bisan kinsa nahimong bitaw ang iyang kinabuhi, nahimong na-align sa Lord ang imong kinabuhi, nahimong naadya na sentro sa i-design ni Lord sa imong kinabuhi, igsoon, you will overcome the world. Ang kalibutan napuno sa kasakit, pagsulay, mga problema, no? Mawad-an ta og mga hinigugma sa kinabuhi. Ingon ang pulong sa Dios, if nakakadya sa Dios, nakakadya sa Ginoo, you will overcome this
kani nga mga pagsulay, kani nga mga butang sa kinabuhi. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Amen? That's our key verse this morning. But before, kung mupadayon, unsa di ining word nga champion? Amen? Now, unsa di ining pulong champion, mananaog? Unsa di ining ang buti pasabot? So, according sa ako ang dictionary, champion, it is a person. Nag-isgot siya sa usa ka tao. Ignay mong silingan, ignay mong tapad nga, ikaw na. Ignay mong kaugalingon, ako na. A person who has defeated. Usa ka tao na nahimong nakadaog. Defeated or surpassed all rivals in a competition. Usually, madumog nato ang word nga champion sa mga contest. Tama ba? Contest of kanta, mga tournament, basketball, volleyball, or any kinds of kanang mga dula. It is the ability to overcome setbacks and effectively navigate obstacles. So, ako pangutaan na karong kapuntagon, gusto ba ka nga makakaton kung saan di ay nga mahimong ma-champion? Ignay mong tapan, nga gusto ka, John? Palingian na siya. Amen? I have this story. I do believe familiar o kailan kay money niya. There was usa ka celebrity, usa ka tao, nga grabe kayang iyang life, no? He started from scratches, hangtod nga nahimong ang iyang kinabuhi na ilado siya, migsikat siya, hangtod nga ang iyang kinabuhi na known siya, not just in the Philippines but worldwide, globally, na ilhan ang iyang pangalan. In the person of Manny Pacquiao. Wala tayong picture nga ito ipag-post niya. Don't you know, nga si Manny Pacquiao, mga kaigsunan, ang iyang workout routine compromises 6 days a week, especially pag nasa'y away. Imagine that one, ang iyang routine, no? Because ang mindset ni Pacquiao, gusto siya may champion. Gusto siya may mudaog. No, dili lang yun nga, basta nga mudula lang siya. No, naabitaw siya madawat nga, mudaog ug mapili, naabitaw siya madawat nga dako kayong ganti. Pero ang iyang mindset, mahimo jud siyang champion. Ug diha nag-start ang iyang kinabuhi nga nag-start siya kaniadto, no? Dili pa gani inana niyang itsura, nagsugod siya sa iyang boxing career. Di ba? Nailado siya. Kaya pa mo, samtang nag-research ko sa iyang kanang routine bitaw niya, pwede natin ma-flash sa screen ang iyang routine, sa iyang workout, sa iyang training. No? Muni, no? I don't know kung mabasa ba lang ninyo diha. Monday, Wednesday, Tuesday, and Thursday, padulong pa nag-Friday and Saturday, muna ang iyang routine, muna ang iyang workout, no? Especially pag naasay away, mga kaigsunan. Ang iyang intense nga training nga session, no? Naasay mga tao nga nagpaliw niya. Out of those 6 days, 3 days have double training session. Imagine, out of 6 days niya nga training, na ay tulukadaw nga double lang niyang session para lang ma-equip siya. No? Because his goal is to become a champion. Ang iyang mindset, may mo siyang mudaog sa iyang career niya as a boxer. Muna, no? Dili siguro kayo natin makita, pero muna siya, imagine that one, running for 10 miles, shadow boxing 8 rounds, sparring 15 rounds, no? Kumalay basa. That's the training. Inana ka-intense ang iyang training. According to Pacquiao, he runs 10 miles every morning. Kung saan nakalayo ng 10 miles. 2,000 set-ups a day. Isa may nakakaya ng 2,000 set-ups a day. Siguro dili na siya straight, mag-rest siya, and continue na po. No? Inana ka-intense ang iyang training. Why? Because naa siya'y mindset na gusto siya may mo champion. He has the mindset na gusto siya mo daog. He has a mindset na kanang gusto niya na kaputol because he has a vision sa iyang self. Not just sa iyang kaugalingon, kauban sa iyang family, but sa country, sa Philippines. No? Muna yung iyang panglantaw. Grabe ang iyang kanang training, mga kaigsunan. Inana ang iyang kanabitang gusto niya nga mahitabo sa iyang self. But don't you know, dili na tanan mahimong ma-realize, dili na tanan mahimong ma-adapt ni Pacquiao kana nga discipline sa iyang self kung walay tao nga nagpaluyo niya. Dili na ma-realize, dili na mahitabo sa life ni Manny if walay someone
nga nag-train sa iyaha. Nga nag-coach sa iyaha. Tama ba? No? In the person of Freddie Roach. Amen? And based on my research, si Freddie Roach ang iyang pinaka-long-term nga coach, nga trainer for 20 years. Kauban niya. Kauban niya si iyang coach nga nag-train sa iyaha, nag-discipline sa iyaha, mo istorya ang iyang coach, ayaw ni buhati manay, kani imong buhaton, kani imong panganon. So there is someone nga nag-mentor, na someone na nag-coach sa iyaha because ang goal sa iyang coach, ang vision sa iyang coach is pareha sila og na-align, no? Ang goal, ang gusto mo mahitabo sa iyang coach sa life ni Manny Pacquiao. Amen ba? So muna siya, every time na I-fight si Manny Pacquiao, naka-witness man doon siguro tayo, di ba? Na ay nagpaluyo sa iya. Wala tong siya-siya lang. No nga, ako, kaya rin ako ni. No, na someone na nahimong nag-mentor sa iya, nag-discipline sa iya, nag-punish sa iya every time na mga kanang masayok nga mga mistakes na mabuhat si Manny Pacquiao. So that's the lifestyle sa usa ka champion. That's the lifestyle sa usa ka mananaog. Amen? Unsa kaning word nga lifestyle? No, because we're talking this morning about changed lifestyle. No? Train like a champion, no? I mean, kung imong lantawon, grabe ka intense ang training ni Manny Pacquiao. But the question this morning, kaning mga naadri karon, no, sa sulod. Kinsa man sa ato adri nga mahimong gusto may sama ni Manny Pacquiao. Dili siguro mahimo kang kanang boxer, mahimo kang champion sa larangan sa boxing, pero sa imong life, sa imong business, sa imong career, sa imong pagka-estudyante, kinsa man sa imong adiri gusto nga mahimong successful sa imong kinabuhi. Ako na. Amen? No, gusto ba ka mahimong mananaog sa imong kinabuhi? Di ba kay sometimes when you put up your business, tapos at the end of the day, makita niyo nga murag wa man yung click. Then, easy na dahil ka nga mo give up. Kapoy na mag-business, na lang ko. No? Sa imong course, nagikuha mga estudyante. No? Sa mga parents na nakakaroon diri. All of us wants to become successful. Tama ba? Gusto na lang kami butang successful. Pero, ma-realize lang na sa mga kaigsunan if we will change our lifestyle. Ang ato pang mga habits. No, kanina ba mga naanda na to? No? Kinsa man sa inyo adiri nga after eating, mag-toothbrush dayon ka. Diba? That's habit. Mo na kanang part sa imong life ba? Or kinsa man sa inyo adiri nga dili ka man-toothbrush, kaya nimo di ka mag-toothbrush for 1 month. Na ba? Murag okay ra kay nakamas man tanan. Diba? Linya daw na imong tapan. Kisa man sa inyo adiri nga kaya dili maligo for 1 week kay walay agas. Di ba dili kaya kay man plagkit na itong mga panit, mangita paganita og kanang magpa-deliver na lang ta og mineral water para mawaya pag iligo. Why? Because that's our lifestyle. Mukaon na pamahog pa niyo panihapon, napay snacks, napay midnight snacks. That's our lifestyle. Mo atong habit, di ba? Some of you, no nga ang habit pag mata sa buntag, check dayon sa Facebook. Kung ning-like ba imong crush, di ba? Sa imong gi-post, kung pila na'y nag-views sa imong mga video nga gi-upload. So that's a habit. Parang naanda na ba, dili na ito kailangan nga ignon ka para buhato na ako, dili automatic, mo na na'y default sa usa ka tao. Ngayon, magta sa buntag, maghimuta, no? Dayon, maligo, mukaon, or ang uban siguro sa inyo, dili mamahaw, brunch na, kaya para makatipid. So that's our habits. No? Lifestyle means habits. Mga ginabuhat nato nga dili na angay tang ignon. Ginabuhat na nato sa siya. Tama ba? No? Mga kaigsunan, tama, no? Lifestyle means it's a habit or is settled or regular tendency or practice. Practice na nato ba, no? Di na kailangan nga unsaon pa ta kundi anad na ta, hawud na ta sa inana nga mga butang. Siguro, no? Kaniadto sa diyang nag-eskwela ba ko as a estudyante murag naanad na lang nga kanang magtuon inig nana diha ang kanang teacher aya pa magtuon mag-uklab sa notebook kay para dili ma-zero. So it's a habit, no? Habit sa mga estudyante. No, habit sa mga estudyante nga mangayo og papel sa iyang tapad. Tama ba? No? Especially one that is hard to give up.
That's our lifestyle. Mo atong habit ba mga napanunod bitaw nato. No murag naanda na nga mga inani nga mga muna niya tong ginabuhat. So that's our lifestyle. So, mga kaigsuunan, kung gusto day ka nga mahimong champion, kinahanglan i-change nimo imong lifestyle. I-change nimo imong habits. Musugot kag sa dili, kung gusto ka mahimong mananaog sa imong Kristohano nga kinabuhi, kinahanglan naakay usbon sa imong kinabuhi. Ignay mong tapad, dapat naakay usbon igsoon. Kay kung magpabilin lang ka diha, igsoon, ma-stuck ka, ma-stagnan ka sa imong Kristohanon nga kinabuhi. Believe me or not. Naanatay mga na-experience na, di ba? Ako personally, no? Nagtindog sa inyong atubangan. Mapabilin bitaw ka diha sa imuhang kaugalingon, sa imong mga nakatunan. Dili bitaw ka willing nga mausab. Dili ka mo grow. Dili ka may mong productive sa imong kinabuhi. Because all of us nakinahanglan ta nga nay someone nga mahimong mo guide sa ato And that's the word discipleship. Change lifestyle means discipleship. We need to be trained like a champion. Tungod kay ang kalaban, ang atong kaaway, grabe, nag-upgrade every year. No? Kung katong nag-pandemic, nag-innovate ang tanang mga companies into virtual meetings, ang kaaway nag-upgrade po na sila. No? Nag-innovate. So kita as Kristohanon, we need, dili lang tanga magpabilin nga diha igsoon. Kinahanglan po tanga mo upgrade. Kinahanglan tanga mo innovate. Kinahanglan ta nga mausab. Amen? Igna ang imong kaugalingon, kinahanglan ko mausab. Kinahanglan masabta nato na tungod kay kung gusto nimo ang imong kinabuhi na ay purpose, usa ana magsugod is sa ato ang kaugalingon. Our life, especially bitaw kana bitaw ang ato ang mga pamulong sa tong baba. Because sa una, sa kong kinabuhi, kusog jud kayo mamalikas igsoon. Ako, kusog kay mamalikas. Kanang mga manawag nagbisan kinsa ba? Tawgo na nato bitaw tanan ngalan, puro pamalikas. And then matingala ta ang atong kinabuhi nagkamalas-malas na. Matingala ta ang atong kinabuhi, puro na nga malas sa po na ning kinabuhi. Uy, murag di man ta swerte ning kinabuhi. Ngano man? Matingala pa ka nga tanang mga ngalan imong gitawag gikan sa A hangtod sa Z imo nang gipanawag. Muna nga kabantay mo mga kaigsunan, di ba? Every time na imutawag nimo, mulingi biya ka, di ba? Muduol ka. Kebs, di ba mulingi man ka, muduol ka? Joe, mo response ka because mo na imong pangalan. Tama? Mo na usahay, di na dapat matingala kung ang imuhang kinabuhi, ang imuhang kaugalingon, mga pulong nga manggawa sa imong baba, puro mga negative, magpalibot na sila nimo. Magsige na lang kag panawag, abi na to cool lang kaayo, okay lang kaayo, gamayng sipyat agay na malikas na. Inana bitaw. Bisan kinsa na tong panawag, mga angkol, mga anting, mga pangalan kinsa na sila. Din matingala pa tang ato ang kinabuhi napuno sa malas. Napuno sa tunglo. Nganuman, kay kuyog-kuyog man nimo pirmi, kay imo mang gipang tawag. Di ba? Mga words ba nga manggawas sa tuang baba? Usaday na siya mga kaigsuunan nga kinahanglan ma-change sa to ang life. Mga words ba kabalo mo kinsa na sila mga trash talk. Mga parents nga nakakaroon diri, ayaw katingala kung ang imong anak bugo inigdako kay sige ginaignan bugo ka, wala kay nada, wala kay gamit. That's the power of your words. Amen. Muna nga ayaw katingala inigdako sa imong anak hinay. Dugay kayo, makasabot ka naman. Kay sa bata pa, kanunay ginaistoryahan ng mga pulong nga dili maayo. Amen ba mga kaigsunan? If you want nga ang imuhang life, may mukhang successful, parents, mga batanon nga nakaroon diri, start to change our lives. Every time sa mga words nga mugawa sa atong baba. Nga naman, because ingon ang Proverbs chapter 18 verse 21, the tongue can bring death or life. Ang atong dila, it's very powerful. Ignan lang ka og dili maayo sa imong best friend o sa imong friend, di ba ma-hurt ka? Smile lang ka sa tubangan pero deep inside nasakitan na diay ka. Tama ba? Because that's the power of the word sa imong baba, sa imong dila. Napa? Ephesians chapter 4, verse 29. Don't use foul or abusive language. Let everything you say be good and helpful, so that your words will be an encouragement to those who hear them. Those who love to talk will reap the consequence.
So, every time you speak negative words, every time nga mamalikas ka, every time mga words manggawa sa imong baba, exon, dili ni mo na makita, pero you will suffer, you will reap the consequences sa imong kinabuhi. Matingala na lang ka, nga naman akong kinabuhi, malas man kaayo. Alangan, dili mamalas nga, kada takilpo, kada mapakog. Yawa, uy, skito eh. Pisti yawa. Maski pang iro nga ning agi lang, way labot. Hawa, diba? Inana, bita? Matingala ka, nga naman. Every time na nakay mabuhat nga di maayo or something good nga imong mabati, malikas man ka. So every time na kay tawgon sa imong kuon, dili nimo sila makita, pero they are present in this world. No? Magpalibot sa ila sa imuha. Nga naman, because ang word, every time you speak that word, naana sila present magpalibot sa imuha. No? Muna nga, ignay imong kaugalingon, ignay imong tapad, na nga, mag-change na taig soon. No? Because the abundance of the heart, the mouth speak. Kung sa'y sulod sa kasing-kasing, magawa sa baba mga kaigsunan. Tama ba? No, Luke 6:45, a good person produces good things from the treasury of a good heart. And an evil person produces evil things from the treasury of an evil heart. So what you say flows from what is in your heart. So kinahanglan mausab ang atong kasing-kasing. That's why the change series, giya-giya nato tanan. Change ang atong direction, i-change ang atong heart. No, kinahanglan ang issue sa atong heart ma-resolve. No, ang atong priority and our lifestyle. Kinahanglan mausab ang tanan. Amen? Ignay mong silingan ina nga usbo nato tanan igsoon. Amen ba? No? Unsaon man nato ni nga kinahanglan mahimutang matrain ta as a champion. Galatians chapter 2 verse 20. This verse is very powerful. No, it is a rhema word nga nahimong sadyang imuning madawatan mga kaigsunan because the word of God nagisgot siya diri nga mahimo bitaw tang mahimong buhi ba? Ang imo habitang encounter kay Lord. Ang imo habitang pakighimamat kay Lord, buhi tinuod no nga ming ambak sa imong kinabuhi and then it result changes sa imong life. And that result, ang Galatians chapter 2:20 nag-ingon, I have been crucified with Christ and I no longer live. No, buti pasabot kitang tanan, sadyang nadawatan nimo si Kristo as your Lord and personal Savior. Sama bitaw katong skit sa Talentsville kaganina, nga nahimong na-encounter nila ang presence ni Lord. Dili na kita ang nabuhi kundi ang Lord na. Siya na ang nagpuyo ngani sa tuang kasing-kasing. Amen. No, but Christ lives in me. Amen. Ignay mong tapad, ignay mong silingan nga, nagpuyo di ay si Kristo ni mo, igsoon. Amen? No? Dili pud-pud pasabot nga, kinahanglan ang atong kinabuhi bitaw, nahimong na-align ta sa will ni Lord. Pero unsaon man na, no? Unsaon man na, bro? Unsaon man na, unsa may akong buhaton? No? Because Christ lives in us, kinahanglan mahimutang ihemplo sa kalibutan sa gawas. Ato kag Gaisano, ato kag Robinson, unya makitaan dito, ikaw ditong kusog kayo maningit sa linya. Di ba? I mean, bago na tang binuhat. Although, dili instant ang kausaban, pero naa ang guidance. Naata sa process nga ang Lord, padayon siya maghulma sa matag usa kanato. Amen? Palakpakan daw nato si Lord, ana? Amen ba? The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Imagine that one. Ipakamatyan ta sa Diyos. Minkanaog siya sa kalibutan. He's the Son of God, He's the King of Kings and the Lord of Lords. Minkanaog sa iyang trono because nahigugma siya nimo ug nako. Because nakita sa Diyos nga dili kaya usbon sa tao ang ilang kinabuhi. They need Savior. Na kinahanglan sila og manluluwas silang kinabuhi. Now, the person of Jesus Christ minkanaog sa kalibutan. Mga tao uban kaniadto ko imong basahon ng Bible rejected Jesus. Pero naay mga nag-reject naapoy ming tuo ug ming dawat ni Jesus. Ug mo na nagpabilin kita karon mga kaigsuonan. Palakpak imo ang kaugalingon. Wala man tay laing gisimba diri. Wala may laing Dios nga tong gisimba diri. It's Jesus Christ alone. Amen ba? Ang atong Dios nga nagpakamatay, nabanhaw, og iyahang gihatagan tag spiritu niya aron mahimong magpadayon ta sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Tama ba? Amen? No? He loves you so much. No?
Gi-increase sa Lord ang imong negosyo. Giusab ka sa Dios, gibago ang imong kasing-kasing para asa. Para mo simba lang batag Domingo? No? Para every Sunday mo, syempre, no, known naman jud na siya sa mga Pinoy nga musimba man jud na sila Domingo. No? Ang uban kay musimba og ting birthday lang nila. Di ba? Managkot. Pero diha lang ba't nataman? Kinanglan i-level up na pud nato ang atong relasyon sa Ginoo. Kinanglan magpa-disciple pud ta sa Dios. Amen. Tungod kay kung kita-kita lang, sama sa kung giingon ka ganina, kung si Manny Pacquiao lang nag-train sa iyang kaugalingon, siguro wala tay makitaan or madungog nga Manny Pacquiao karon. But we need someone. No, we need someone to guide us. We need someone to correct us. We need someone nga mahimong i-lift up ta every time nga nagsubo ta. Di ba? Kay naay kadaghanan kayo nga nasakitan lang. Di na ako musimba diya sa Happy Church. Oy, kay every time magwali, ako may igon. Ano may nana ba, no? Kabaw mangguro na siya kung kinabuhi. Kinsa jud kay gatabian na niya eh. Di na ako musimba dito ay kay kanang mga nindot mga silang mga sinina. Kana bitaw mga inana, kung feelings lang ang basyan sa pagpangalagad sa Ginoong mga igsoon, di ta masangko sa langit. Di ba? Di ta makaabot sa langit, sa gingarian sa Dios. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo, it's relasyon. Relationship. Ignay mong tapad, relasyon, igsoon. Wa kaming adto simbahan para maniid unsay gamit sa imong tapad. Wa kaming adto sa simbahan para maglantaw. Hala, lahi lagi ni sila nga simbahan na, no? But, nag-adto ta sa church because gusto ta matrain mga mahimong champion sa atuang kinabuhi sa Kristohanon. Tungod kay ang kalibutan igsoon napuno jud sa kagubot. Amen. Remember the word of God. Ang kalibutan nagubot tungod sa yawa, tungod sa kaaway. Muna kinahanglan na someone para mo train sa ato like a champion. O wala na ilain pa kung dili si Ginoong Hesus. Atong tagaagkusog nga palakpak atong buhi nga Dios. He's the one. Nagigamit lang sa Dios ang atong pastora. No? Nindot bitaw kayo paminawon. Tungod kay sa ako ang nadak-an kani ato. Wa may mag-ampo nako. No, nga nay mong nagdako ko ba? No, nga nagdako nga naay na relihiyon nga gibarugan. Wala may gaampo nako. Wala may kanang mang-invite nako. No, inig na ako yung mga kanang naabitay ka ng mga issue sa sulod, walay kasumpungan. Dili gani kay istorya sa ginikanan. But you know what? When the Lord send His Spirit diri sa kalibutan, ang ato mga pastors, ang ato mga cell leaders na himong giusab sa Dios, ug sila pod mismo na himong gigamit sa Dios aron mahimong makagiya sa mga tao nga nangasalaag sa kalibutan. Amen ba? Atong tagagpalakpak atong mga pastors, atong mga leaders, mga nag-invite nato diri sa church. Tungod kay ako mga kaigsunan gi-invite raman pug ko kaniadto. Kinsa ko'y gadahom nga naa ko karon sa inyong atubangan magwali sa mensahe sa Dios. Gi-invite ra pug ko. Nakita na ako ang kausaban sa ako ang ga-invite sa ako. And then I stand. No, ning barog. Ikson, kinahanglan sa kinabuhi nato diri sa kalibutan. Kung naay may mga kalisdanan, may mga pagsulay, dili ta mo give up. Dili ta mo hunong. Tungod kay gusto ang Dios nga makit-an ta sa finish line. Good job. No? Good job, my faithful servant. Welcome. Amen ba? Atong tagaagkusog nga palakpak atong buhi nga Dios ana. Grabe, inana ang gusto nga mahitabo sa Dios ato ang kinabuhi. Pero kinanglan masabtan nato na ay process, no? Tungod kay naghisgot man ta about discipleship, kinanglan mo pa ilalom ta. No, I mean ay mugiya nato ba? No? Di ba? I don't know kung ako lang ba, no, di ta kay bawo mo uklab sa Bible kaniadto, di ta kabalo mo basa. Ang ato ganing pag-ampo is balik-balik lang, di ba? It's memorized na, kabaho na kuha ng prayer, maski pang piyungan, di ba? No? Nga naman, because there is a process. No? Na if you want to become a disciple of Christ, kinanglan imo ning buhaton ning upat ka butang. Number 1, mo niya tong devotional life. Kung wala kay devotional, then mo adto ka sa gawas, adto ka sa imong barkada, adto ka ni bisan kinsa, atakihon jud ka. Di ba katong gi-play ka ganina diri? Sa barkada. No, na ibarkada ang amahan. Ang iyang barkada sa iyang amahan puro palahubog. Di ba? So every time, moto yung mga kuyog pirmi. Moto ang iyang lifestyle. Moto yung habit sa iyang amahan. I don't know kung nakasugod mo sa first series, sa Permiro pa Jod, pero I just want to give you some throwback. Moto yung habit sa iyang papa. Umantrabaho, inom, sugal, bayi, no?
drugs, inana. That's his habit, mo to yan. Normal na sa iya ba? Marang di na siya kinahanglan nga ignon nga unsay iyang buhaton. Kay bawon na siya mo yang habit. So if you want to become a disciple of Christ, dapat na ay usbon. Dili lang usbon, kundi na ay tangtangon. Amen? Naiibton. Kay nangugat naman. No? Kabantay mo ng sagbot sa inyong balay, sa gawas. No, inyuhan lang guntingon or unsa ba putlon lang nang na mga sagbot nga nitibaw sa inyuhang sa tawag ani sa gawas sa inyong balay. Mutubo pagbalik. Ngano man kay ang ugat wa man giibot. Balik-balik ba? Lifestyle, cycle. No, nagpaulit-ulit lang. So, if we want to become a champion, kung gusto ka nga may mong mananaog kasi mong Kristohanong kinabuhi, di nato kalimtan atong devotional life. Our prayer, our worship, our reading sa Word of God. It is very important nga masangkapan ta ana. Mo ba na nga kanang sa cell group, kung naa ka sa cell group, nagpailalom ka sa cell group, i-coach ka, i-mentor ka, i-check ka sa imuhang leader. Dili buot ipasabot nga karon unsa man ang simbahan ay check attendance. No, because the Bible accountable ta sa mga tao nga naay mong ning sulod o ming dawat ni Ginoong Hesus. Why? Because gusto ang Dios, gikumandan ta sa Dios sa Matthew 28:19-20. Oh, if dili ko masayop, ingon si Lord, go therefore to the world. No? Ingon sila panglakaw kamo, himuwa silang ako mga disipulo. So go to the world. No, sangyawi sila sa mga maayong balita o himuwa silang akong mga disciple. That's a great commandment ni Lord. No, muna nga accountable ta sa imuhang ginikanan nga wala pa diya sa Ginoo, nya ikaw Kristohano na ka, perti nimong hilak, perti nimong worship sa Ginoo. So it's time for us nga i-elevate na po nato, i-level up na po nato ang ato ang Christian life. Amen ba? No? So, magsugod na sa mga kaigsunan sa ato ang prayer life. Sa atong relasyon sa Dios. No? Ingon ang Acts chapter 5 verse 42. And every day in the temple and from house to house, they continued to teach and preach the message. Padayon. No, dili lang diri sa Sunday. Abi ninyo og every Sunday ra nga naay tigom diri sa Happy Church. Dili kada semana busy kayo. That's why makita nato nga nay mga highlights every week because every day no busy ang buluhaton sa Ginoo. Ngano man tungod kay kinahanglan ang tanan makadungog sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Kinsa man day mo sangyaw ana nila. Dili na ni kaya ni pastora nga sangyaw siya mag house to house. Dili na kundi every one of us are qualified nga mahimong disciple ni Ginoong Hesus. Ang uban lang, iyang gidisqualify ang iyang kaugalingon nga mahimong disciple. Everyone is welcome to become a disciple ni Jesus. Ang uban lang, iyang gidisqualify ang iyang kaugalingon. Dili inana igsoon. Amen ba? I do believe wala na diri. Amen? Excited ba ka sa buhaton ni Lord sa imong kinabuhi? Excited ba ka sa mga tao nga mahimamat nimo, mahimo nimong maimbitahan sa atong buhi nga Dios? Amen ba? No, kinahanglan masabtan nato na mga kaigsunan. Kinahanglan mahimo nato ng kanabitang mahimong passion nato sa atuang kinabuhi as a Christian. As an employee, private or government, as a student, kinahanglan muna nay naka-default sa atuang life. It's part of our habit na sa atuang kinabuhi. Muna'y bag-o nga ibutang ni Lord sa atuang kinabuhi. Amen ba? Ingon pa jud ni si Martin Luther. No? Sabi niya, to be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Akong balikon. To be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Imagine that one. Kristohanon ka, you call yourself a Christian, pero wala kay ampo-ampo sa Ginoo. Muampo lang ka sa kay Lord. Mahimo lang nimo bitaw si Lord nga for emergency use only lang si Lord. I mean, naay mga instant nga panghitabo, naay mga unusual nga mga panghitabo sa imong life, then mura imong pagtawag sa Ginoo. Di ba mura bitaw og kanang kuan kayo, parang awkward kay ba sa ako ang self ug kay Lord nga inignalang ko'y pagkinahanglan aya lang kung piko sa kong tuhod ug moampo sa Ginoo. Igsoon, maski ganing kaniadto, no, sa wala pa ta na kahimong nakabaton ug nakaila ming dawat sa ato ang Dios nga mahimo natong manluluwas, gipanalanginan gay ka sa Ginoo. Amen ba?
gitagaan kaniya gininhawa, giprovide niya ang tanan. Samot na karon nga nahimong nakabaton kag relasyon sa Dios. Amen. No, mahimo kang mainampuon at tubangan sa Dios. Every day we pray. Amen. Dili tong prayer bitaw nga ginamemorize lang bitaw nato, kabalo naman mo unsa na, di ba? But prayer nga kana bitaw. Lord, sakit kayo ang ako ang liog, Lord. Lord, dili na ako malihok, Lord God, murag say something. Praying is talking to God. Amen. No, praying is something, unsay gusto nimo ipabot kay Lord. No, dili lang man prayer nga nangayo ka kay Lord, Lord inani, kundi you're talking because you have a relationship kang Lord. Amen ba? No? Welcome kayo ta 24/7. No? Grabe, inanak ka-active si Lord. Tubagon ka sa Ginoo igsoon sa imong mga pangamuyo sa iya. Praying is pouring out everything kay Lord. Praying is talking to Him. Dili to di mo makita si Lord, but you will experience signs and wonders, miracles nga buhaton ni Lord sa imong kinabuhi sa diyang mutawag kang ngadto sa iya. Amen. Grabe. Inana si Lord, no? Inana kamayo ang atong buhi nga Dios. Mahimutang makig-istorya sa Dios every day. No, mahimutang magtubo nga nahimong kauban si Jesus sa atuang kinabuhi. Amen. As you come to the Lord, maka-express ka. No, nasakitan ka, kay gikasabaan ka sa imong ginikanan. Lord, nasakitan kay ko, Lord. Giistoryahan ko ni mama ginani. Sakit kay nga word akong nadunggan, Lord. Ayuha akong kasing-kasing. Inana iksoon. Ang uban kis barkada man mo adto. O pareha adto ni sa ilang papa, ahani adto sa ilang barkada. Unsay gi-offer sa barkada? Inom, di ba? No, same thing la, inana ang kalibutan. Pero if naka sa sitwasyon nga nakay giagian, duol sa Dios. Let's come to Him. Nakay pagkinahanglan, no, nakay bayronon, ayaw dayon open sa imong mga mobile application nga kana bitong mag-loan ka, mag-utang-utang ka or aha ka mo adto sa Bombay baka nga naitubo. Duol sa Dios, tag-iya sa tanan. No, the source of everything. Ma-surprise ka na manuktok sa imong balay na aday mo bayad sa imong utang. Amen. Ayaw unhi ang Lord. Kundi seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be given unto you. That's the promise of God, Matthew 6:33. Amen ba mga kaigsunan? Igna imong silingan, igna nga, duol dayon sa Ginoo. Ay wala siya ming tingog, igna siya balik, igna nga duol dayon sa Ginoo. Amen. Ayaw ni bisan kinsa duol sa Dios. Then you will be surprised sa buhaton ni Lord sa imong kinabuhi. Amen. No, ingon pagani siya sa Matthew 11:28, come to me, all of you who are tired of carrying heavy burden, and I will give you rest. Diba? Kanindot kay sa promise ni Lord. Nindot kay ang iyang saad. Nasakitan ka, na broken hearted ka, nakulbaan ka, nakay kahadlok, sabi ni Lord, duol lang nako. Usahay man good. Lahi ang atong duulan. Usahay man good. Napuno na ta sa kahadlok, napuno na ta sa kabalaka, wala na ta kay bawon si atong buhaton. This is my personal testimony about that. No, kana bitong ang akong bata no na si Malakay nag 3 years old, among baby. Every time nga kana bitong naibation ako ang anak, mura bitaw ko kana bitong maparalyze. Nga murag ang akong kabalaka musaka na sa akong utok. Masinghagan na ako akong asawa. No mura ko di katingog. Pero salamat sa Dios. Kay na ako'y discipler sa balay nga akong asawa, nga moingon din, magamputan ni Lord, magamputan ni Jesus. Inana bitaw mga kaigsunan, gagmayng butang, unsa ba nga klase nga sitwasyon imong magian, let's come to prayer. Atong dalon sa pagampo. That's our devotional. Muna atong mahimutang deboto ni Ginoong Jesus. Amen ba? Atong palapakan si Lord, ana. Amen? No, mahimot ang atong kinabuhi magdakota. Kabalo ba mo mga kaigsunan? No, guys, it is written in the Bible, history sa Bible, nga ang uban, no, sa dihang na ay mga pangagian, especially pag makasala, mutago maninoon sa Ginoo, magpalayo. Hangtod nagsigig palayo, wa na jud makita diya sa Ginoo, nagpalayo na ang Ginoo, sigig panawag, sigig pangita. Genesis chapter 3 verse 8. The moment nga si Adan ug si Eve nakasala sa ato ang Dios, unsa ilang gibuhat? Mingtago sila. Hadlok sila, mingtago. Pero ang Diyos, nangita nila igsoon. Ang Ginoo nangita sa ilaha. Kabalo ang Diyos nga na sila nabuhat.
Kabalo ang Dios nga nakasala sila. Pero gusto ang Dios nga making-istorya kanila because naamantay relasyon sa Dios. We have this relationship. Pero ang tao ming tago, nahadlok, naulaw. Tungod sa kahadlok, tungod sa kaulaw, nawala na. Amen? No? Muna nga, every time na atay experience nga mga inana nga sitwasyon, every time makasalata, duol ta sa Ginoo, Exxon, let's go back to the Lord. Let's go back sa Ginoo, Lord. No? Isumpong istorya sa Dios. Amen ba? No? Ignay mong tapat, ayaw og tago. Ignay mong pikas tapat, ayaw pagpalayo. No? Duol sa Dios. Duol ta igsoon. Muna nga gitudluan ta sa Dios para mahimutang champion, matrain ta, mahimutang ma-disciple ta. Amen ba? Kinsa may nakadawat diri sa mensahe sa Dios mo palakpak. Amen. No? Duol lang ta sa Dios. Ikaduha kini. This is very important. Because akong Christian life gilig-on pug ko sa Ginoo ani nga grupo. Cell group. Number 2, unsa tong number 1, devotional. Your prayer, reading sa Word of God. No? You quote a verse diha, mamalandong ka, imong pamalandungan sa Ginoo. Ikaduha, cell group. Unsa din ang cell group? Cell group, sa church we are doing that one. No? Outside diri sa atong panagtigom nga daghanta, naatay gagmay nga cell group composed of 12. Ika-13 ang cell leader pag kumpleto iyang 12. So say ginabuhat na mo ang cell group, mag-meet me once a week. Magkitaay kada kausa ka semana. No, magkita ay mi kausa kaysa sa semana, no, dayon magkinumusta ay. No, kinumusta ay mi, kumusta na ka bro, inana unsa may problema nimo, unsay kadaugan nimo, mag-share ay, naay sharing nga mahitabo sa sulod sa group. Magdinasigay, na may kauban nga medyo nasubo, naay giagian, naay problema, among ampuan. Because prayer is very powerful. Remember, every word nga imong i-declare sa imong baba, there is power. Amen? So, importante kayo ang group, no? 2 Timothy chapter 1, verse 2. Sabi dito, Timothy, my dear son, be strong through the grace that God gives you in Christ. You have heard me teach things that have been confirmed by many reliable witnesses. Now teach these truths to other trustworthy people who will be able to pass them on to others. So, naay panagtigom. Na ay cell group, no? Kausara na mahitabo. Usually 1 hour na. No? Katuilang cell group na, di ba na cell group ngayon nakitaan ka ganina, nag-Bible study sila o nag-level up ta, cell group ang tawag. No? Pero kato ganina, wala lang to sila snacks. Sa cell group na apoy snacks. Ang uban gani magpaluto pag carbonara. Ang uban dito sa cell group moadto sila sa mga restaurant pag nalay budget. Inana, we are family. We are one family. Magdinasigay. No, dili magminarites or unsa ba, kundi naay paghinigog maay sa sulod sa grupo. Ang akong pangutana, kinsa man sa ato karon diri nga wala pa jud kapil og cell group, palihog na kog pataas og kamot. 1. Sige, ayaw lang kaulaw, no? Gusto lang mi nga makita sa imuha na isa dito nagpataas, 2. Diri, aman diri. Ayan ay mga nagpataas, siguro ang uban maulaw lang mo pataas. Nindot kayo ang cell group. You know what? Naka-encounter ko sa Ginoo 2006. And now, nahimo kong nagpabilin sa Ginoo tungod kay ang cell group naghatag nako kusog, naghatag nako og kalig-on nga nahimong kong nakapadayon sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo. They are my family nga nahimong mingtabang sa ako magampo sa ako Amen ba? Inana kanindot igsoon. Number 3, no, hapit na, no, fellowship. This is our fellowship kani. Dagko nga panagtigom aside sa atong cell group kada semana, every Sunday magkita ay ta diri. Although dili lang gani ta magkahimamatay, no, tungod sa pandemic. Pero mo niya nga atong fellowship as a church. We're doing this one. No, we're doing a community worship. No, isa ka as a body of Christ nahimutang nagkahiusa, nagdayeg, nagsimba sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Amen. No? Acts chapter 2 verse 42, all the believers devoted themselves to the apostles, teachings, and to fellowship, and to sharing in meals. So naay panagtigom mga kaigsunan. No? Colossians chapter 3 verse 16, let the message about Christ in all its richness fill your lives, teach and counsel each other with all wisdom He gives. Sing psalms and hymns and spiritual songs to God with thankful hearts. Every time nata sa pagdaig, pag-worship sa Ginoo, give your best shot sa Ginoo. Amen ba? No? Kung sa una atong habit nga okay ra ta once in a month musimba or musimba lang pag feel lang nato.
Dili feelings ang basihan, dili emotions ang basihan sa tong pagsimba. Kung dili kinahanglan, aduna jud tay strong foundation sa tong relationship diya sa Ginoo. Amen ba? Amen. Ignay mong tapat kita ta next Sunday igsoon. Oh? Amen. Mailhan ang tao nga nausab nganuman tungod kay ang iyahang mga palibot na sa iyang palibot makabantay sa kausaban sa iyang kinabuhi. Amen ba? Kung inig-uli sa inyong balay, wala pa nakita ang panalangin sa imong kinabuhi, kinanglan pa magpausab pa jud ta sa Ginoo. Amen? And the last, noon sa itong number 1, devotional. Ikaduha, cell group, fellowship as a church. Number 4 is equipping. Muna ni siya, to equip us, to teach us, to train us. Hosea 4:6, sabi dito, my people are destroyed for lack of knowledge. Ma-destroy lang dahil ng Kristohanon tungod kay walay knowledge nga nadawatan. Kontento na siya nga musimba lang siya ka Domingo. Let's level up our relationship kang Lord. Magpa-train ta, magpa-equip ta mga kaigsunan. Amen? Equipping para mahimutang efektibo nga mananaog. Amen? Gusto makakamay mong champion? Ignay mong tapad, magpa-train ka. No? Na may usahay nga mapildi ta igsoon, pero ang champion dili mo give up. Dili mo tago, dili mo babadagan palayo, kung dili mo dut-dut balik sa Ginoo. Amen? Nagkalisod pa ganyang kinabuhi, unya wala pa dyo'y Ginoo, samot nga magkalisod. Amen ba? Muna nga ang mananaog, adunay pananawon nga nakita sa iyang kaugalingon. Tungod kay, kauban niya ang Diyos sa iyang kinabuhi. So I just want to run through this one because as a disciple, naa siya'y process. No? There is a church. Ako, ningagi ko, after nga nahimong na nakaila ko sa Lord, nakaapil ko sa cell group, nahimong niampil ko sa pre-encounter. And then giagian ako ang encounter weekend. No, it's an event, no, later on. Mamaisgutan na siya. It's an event, it's a 3 days event nga mahimong makasinati ka sa Dios, sa Espiritu sa Dios nga masinati nimo ang iyang gahom ug ang iyang gakos. And then gi-equip ko pinagi sa akong training sa post-encounters. Dayon sa akong school of leaders. Inana igsoon. Dili lang taman nga nahimo lang kang masimba lang ka, na kay nadunggan kun dili. I-train imong self, i-equip imong self. Discipleship. Amen ba? Tungod kay sadyang natay change mindset, natay change nga kanang mga declarations sa atuang life. 6, approval. Every time natay mga decision sa kinabuhi, it will result clarity of vision. Masabtan nato ang imong purpose diya kang Lord. Amen ba? Alang sa pagtapos, discipleship is the process of making someone become like Christ. Maoday na ang buot ipasabot sa discipleship. Discipleship, dili na siya ingon nga kontrabida or kontrabido imong leader. No. We are there, nagpailalom ta para mahimong mahasa pa ta. According to the Word of God, iron sharpens iron. Mahimutang ma-sharpen pa ta. Mahimong patang makadawat sa gugma sa Dios atong kinabuhi. Amen ba? Ikaw ba na igsoon? Ang pag-usab ra ba, sakit ra ba na siya? Kaya syempre, you love that. I-embrace ni mo na imong habit. That's your lifestyle. Pero here we go, you want to submit kang Christ. So hinay-hinay na itangtangon ang Lord sa imong kinabuhi. Pero sa imong pag-usab igsoon, diha ka muuswag. Sa imong pagdawat sa Dios sa kausaban, muuswag ang imong kinabuhi. Kabalo mo unsay affected ana, tibuok area sa imong life muuswag tanan. Gikan sa imong panalapi, sa imong health, sa imong family, relationship nimo sa matag usa muuswag. Gusto ba ka ana igsoon? Ayaw pagpabilin kung asa ka karon. Change your lifestyle. Change your habits igsoon. Kung magpa-disciple ka, makita nimo ang maayong plano ni Lord sa imong kinabuhi. Makita nimo ang purpose ni Lord sa imong kinabuhi. Kay ikaw ug ako, gi-design ta sa Ginoo para mudaog ni ining kinabuhi. Atong tagaag gusto nga palakpak atong buhi nga Dios. Kung ihatag ni Pastora. Thank you, Lord. Panindog mo mga igsoon. Palakpakan na to atong magwawali. Salamat sa Ginoo. Gusto gyud mo gamit ang Ginoo sa matag usa nato. Gusto siyang mo gamit sa atong panahon, sa atong talento, sa ato ang kusog, sa ato ang gusto siyang mo gamit nato sa dihang nakabatunta og relasyon niya. Pero dili ni siya may tabo kung dili ta mo agi og pagkatinunan.
Importante kayo nga matawag tag madisipulo. Muna nga kini nga church, daghang gitawag og leaders, nangulo og mga tao tungod kay nagpa-disciple man sila. Miagi man og proseso. So parihara ko na sa atong pagkatao sa bata pa ta, na tao ta, niagi tag process ng dako ta. Spiritually pod, importante muagi gyud tag process. Kay dili pud ta mahimong masangkapan kung di pud ta mahimong tinun-an sa Ginoo. So ang atong kinabuhi sa una, nga wala ta makabaton og relasyon sa Dios, ang atong lifestyle, atong mga batasan nga ginabuhat, ritual ra bitaw, routine, kapoy kayo, sumo kayo. Kaon, tulog, eskwela, manguyab. Ang ba, pulo na uyab, wa pag yung isa. Kanang naabay, routine ra ba? Murag sumo, kapoy. Ba't sa diyang naanak ka sa Ginoo? Katong mga ginabuhat nimo nga waste of time, wala bitay pulos sa imong future life nga moatog langit. Kinahanglan to siya mailisan og bag-ong mga ginabuhat nimo. So kung nana kay kabaguhan pero wala po kay gibuhat para sa bagong ginabuhi nimo, wala ra gyapon daan ra gyapon imong lifestyle. So gitudloan ta karong buntaga, doon na tay personal connection sa Ginoo gyud sa atong balay. No, katong istorya ta sa Ginoo sa atong problema, sa atong sala, sa atong pagkinahanglan, ngunay connection na to. Kaya na naman tay relasyon sa Ginoo. So ato nang buhaton. Amen ba? Buhaton na to na tay problema, sumbong na ita sa Ginoo. Kaya na ang Ginoo gusto siyang mutabang na to. Atong magawali. Ikaduha, importante kayo, masakop na gagmayng grupo. Kaya diya sa gagmayng grupo, diha ta matrain, mabansay. Dili man ta perfect ng mga tao dire, pero sa diyang matudluan ta, ma-check ta, accountability ba, manubag ko sa imo ha. Wala ka lagi na ako makita sa simba. Wala lagi na ako makita sa cell group. Kanang ikaw boy, manubag ko sa imong kinabuhi at tubangan sa Ginoo. Nindot yun kaayo na siya nga kinabuhi. I-repeat lang niya ako, gani pa nagtigong ngayon ani. Tako kay ni siya mahimo sa imuha. No, nga don't be absent. Pagpaminaw na to, this is fellowship, diin gani duha magtigom tulo niya ang presensya sa Dios. So na ang kaligo na to. Og sa katapusan, doon na tayo training diri sa church, gi-offer sa church. Human sa process, muna karong buntaga, kung ikaw gani, nakabato nagbakong kinabuhi, pero wala ni mo tuguting nga madisipulo ka. Murag imong gigintang imong kaugulo mo, taman ra ko diri, taman ra ko Sunday. Igsoon ayaw limitahi. Kaya daghang kaayong angay pang madawat nimo gikan sa Ginoo. Og nagkinahanglan tag mga tao nga makauban nato sa atong Christian walk with God. So kung ikaw pirmi nang nagtigom diri, pero wala jud ka mo experience sa cell group, sa training, karon is i-level up na imong kinabuhi. Amen ba? Kung ni-stop na ka, yes, balik ko na ako. Walay perfect leader, walay perfect pastor, walay perfect church. But ni ata diri mga pinasaylo sa Ginoo ug nagtubo sa atong relasyon uban niya. Amen? So this morning, atong atong kaugalingon, Lord, kung ikaw man na, niundag na, tungkay siguro na ay mga bikil-bikil ginagmay na kay ubos, sa ngalan nga na, it's not about feeling, it's about continuing. Yes, ang feeling di na siya mabasihan. But kanang pag imong Lord, gusto kong pa-disciple, gusto kong muangat ani Lord, matangtang ning mga butanga, nagbabag na ako. Let's come to the Lord this morning, Gison. This is a ministry time before the Lord. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Kanang kinahanglan doon na kay kauhaw pa for more. More nga communication sa Ginoo. Basig ning undang na pud ka og devotional, balik igsoon kay ang connection sa Ginoo wala gyoy palta, wala pa gyoy bayad. Ang internet mo bayad, usahay pa dili pa ang internet kuan pa kanang dili pa kuan ang connection, but the Lord ang iyang connection 24/7. Ayaw jud na siya himo ang gamay. Connect always to the Lord. And kung stop na kagbasa sa Biblia, ay kanang ako jud kang gi-challenge this morning.
read your Bible. Kay connection na nimo tubangan sa Ginoo. Sige, let's come to the Lord. Unsay kakulangon nimo? Tama ra kaning simba na Lord, gusto pa kog more from you. Gusto pa kog Lord mo apil og cell group. Katong wala naka-apil og wala pa maka-attend og cell group. Please lang duolog mga leader this morning para ma-accommodate mo sa mga cell group. Hallelujah. Thank you, Lord. Father, in the name of Jesus, among ilipap ang mga kamot sa imuha, Lord. Daghan man may kakalungon, Ginoo, sa among pagkadisipulo. Salamat karong buntaga, Ginoo. Just lift up your hands to the Lord. Unsay kakulangon nimo sa imong relasyon sa Ginoo. Lord, ang mga kakulangon, Ginoo, among gipangayog pasaylo tubangan nimo. O Diyos, ning buntaga, pinagisagahom sa imong spirito. Mahimo pa ming obedient, Lord. Mahimo pa namong mabuhat among parte at tubangan nimo. Magpadisipulo mi, Lord, sama ni Pacquiao. Bisan si Pacquiao champion na, napagyud gihapoy mga tao, nagpaluyo niya. Oh God, salamat kay Ginoo with those hands. Ligo na mi, Ginoo. Nga dili sa tunga-tunga mo biya mi. Kundili, mahimo ming mo padayon. Mahimo ming leaders, Lord. Mahimo ming pugmangulo og mga tao tungod kay na-train mi, Ginoo. Salamat kay Lord. Salamat sa imong pulong this morning. Sa pagbadlong nimo namo. O doon sa pag-encourage nimo namo, Ginoo. Nga mahimo pon ming magpadisipulo, Lord. Diha kanimo o sa mga tao nga imong gipiyal sa imong buluhaton. We give you praise. Salamat sa pasaylo, Lord. Salamat, Ginoo, sa pag-level up namo, Lord, at tubangan nimo sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. At agang itong kusog na palakpak ang Diyos. Hallelujah.